nagasila o kagubot bisan asa, ug sa laing mga dapit nga walay kasamok, ang mga tawo nagakalipay sa kalibutanong binuhatan. Ang kalibutan nagkadaot na, klaro nga timaan sa pagbalik sa Ginoo nga iyang gisaan. Ug samtang ikaw magapamalandong, pamatiya ang mensaheng gidala. Nga kita mangandam nga magpaabot sa anak sa Dios nga buhi. Lantawa ang kalibutan ug ang ebanghelyo, mga timaan sa katapusan makita na nimo. Ang kaalam sa tao sobra na kaayo, sa gahom ug sa lapi wala na makontento. Ang kalibutan nagkadaot na, klaro nga timaan sa pagbalik sa Ginoo nga iyang gisaan. Ug samtang ikaw magapamalandong, pamatiya ang mensaheng gidala. Nga kita mangandam nga magpaabot sa anak sa Dios nga